So guys, good morning sa inyo. Otro diha nata karon sa Barangay Kansabusab. Isuroy mo na ko sa gitawag nila na pulse linaw dinhi sa Kansabusab. Tara guys. Kaway. So guys, nata karon dinhi sa pulse linaw sa Kansabusab. Now guys, balikan nindot. Balik at tinaw. Dagalay dahon. 2, 3, go.